kamanan, no? Ug atong tanawon ang nahimo ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagipagsangka sa COVID-19. Unsay inyong igrado niya? Maayo o bagsak, no? Unya inyong i-explain nga anong maayo o ngano pong bagsak. Mo nang andam na nga atong mga athlete numbers mga igala, namudawatag mga opinion, no? O mga reaksyon sa atuang mga callers ato mga texters na mupadangat silahang mga opinion. Unang caller, atong tagang pagtagad, mayong gabi itibin. Yes sir, palago ko sugtog sa unti ko sir ha. Asa tanawag ka sir? Okay, unsa may imuhang igrado ni Presidente Rodrigo Duterte? Maayo o bagsak? Paano po sir, maayo, iyabon sir, pero ako lang po i-clarify po sir, kaya na po yung mga labs na ginagma sir ba? So focus na ha sa COVID-19. Unsa ikasulti nimo? Ingon ka maayo. So nganong maayo man sir? Nato sa mga kuwantel ka ng gipangimo nga isang pamanta lisod kayo atong kaintan sir kay una. Apiti gid sa kwarta sir. Unya pag iko sa COVID-19 na pandemic sir, dito po i-blame na to sa President na kaya daan naman din na kuwang kayo ang healthcare system. Kaya pagsugod sa pandemic sir, 2,000 ka kaya facilities tungkol kay sa niyagi pang mga administrasyon wala makakaipagtagan ang atong healthcare system. So mo na nakita nimo sir pinagi sa atong healthcare system despite kinta na sa kakuwangon, despite na dili kinta andam atong healthcare system, napangitaan og pagi sa atong presidente. So mo nang maayo ay mong rating para niya. Yes sir, unya. Nakapo ko na sir na nagkamulo pa pero sir itong investigation sa PhilHealth regarding itong mga corruption sa PhilHealth sir. So medyo na datigyan na itong iguha sa pandemic kaya wag kita kaandam ba. Wa joy funding kita nga giandam yon labi na kay matud pa nimo nagatubang pagyot sa katong corruption sa PhilHealth. O nakamulot pa investigation sa kadalang itong mga animal niya. PhilHealth sir katong mga ibang kamapamahan ng mga sakit. So okay. Okay, so ang imuhang ni sir is maayo ang imuhang ikahatag nga grado ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagdana niya sa aning krisis tungod sa pandemya nga coronavirus disease. So maayo gyapon sir niya. Una magaling medyo negative na medyo kanang iyang pag-approve sa magbawal ang vaccine. Yes, so uban na po ng topic to sir. So imo sir, focus na sa COVID. So para nimo maayo ang imong ikahatag nga rating sa atong presidente. Maayo sir. Okay sir, salamat sir. Umayong gabi nimo diha. Salamat. Okay. So una natong caller mo mga higala, no? Matud pa, maayo, no? Ang performance sa atong presidente tungod aning COVID-19 mga higala. Pag-usab ang atong giisgutan karon labot sa State of the Nation address unya nakatutok ta sa pagtubag sa COVID-19 unsa inyong tan-aw no sa mga nahimo sa presidente pagtubag sa COVID-19 maayo o di maayo o ngano line caller TBN may gabi. Hello. Hello. Yes sir, mayong gabi asa tadipitan nanawag ron. Mandawi, okay, may pagpaminaw diha sa Mandawi suki ni nato nga kanunay mga monitor. Mayong gabi ini mo diha sir. Unya unsa may imong ika-sulte sir bahin sa suna ni Presidente Duterte labi na sa pagtubag sa COVID-19. Naasay maayo sir niya, naasay magsakan. Na ay maayo so duha ni mo ha. Tunga. Dunay maayo. Unsa may imong nakita nga maayo sir? Ang nakaayo sa atong simple kay tingog niya ang nakabagsak kay pareha ng mga kuan ba kanang mga LSI gani kay pero sa una pa na og before the lockdown og nagtrabaho pa daan makauli niya usa sila daan tanang mga LSI niya mga nagkaroon ng tapos kasi ng daghanan noon o tunay usa sa
nga ang virus may katag kay man imbis ang virus na contain na ng area nya karon ang uli na sa pagkatagsa ka mga probinsya o na isa nga nagkatag ang virus. So bot nimo pasabot gipahibaw unta daan nga mag-lockdown ta para magkapangandam ang atong mga LSI nga magkapanguli sa di pa mag-lockdown mao ba? Oo, ana pater kay para dili magtapos ba para karon nga daghang mga nag-stranded niya plus nawad-an pas mga trabaho mo nagkaroon perting daghan ng mga stranded yun sa mga sa iyang lugar. So mo ni bagsak para sa moha unsa ganito imong kuan sir maayo? Kaayo sa itong hindi karon kay asya kay na asya orang mahadlok sa ng mga kuan ba kanang masaya ng mga dagkong mga kumpanya. Kaya ito mag-iisgutan kanya kapag local smart niya. Sinangulan maayo dito ng servisyo sa niya. Pero sa kining sa COVID nga nakita nimong maayo sir. Ang kuan, ang kayo sa karon maayo mangdagan sa bahin ng mga bayaran ng ATF, kanang bayanihan. Maayo man na siya. So naanay yung kuan man ba kay sa pagtugod ang na wala yun na kuno na isag taro. Okay. So para nimo dunay maayo dunay poy bagsak, no? O murag 50-50 50-50. Okay. Sige, unya. Sir, salamat kaayo diha sa lungsod sa Mandawi ha og daghang salamat sa pagmonitor kanunay. Amping kanunay, sir. Maayong gabi. Salamat. Okay, thank you. Okay. So ikadawang caller na to mga higala no, hatag siya og medyo na ay maayo na apoy bagsak no, pinagi siya pong punto na gihatag mga higala. Unang caller na to maayo. Tanaw na to ikatulong ka caller na to kung unsa po iyang grado na ihatag niya sa atong presidente kabahin aning pagsagubang sa krisis tungod sa COVID-19 mga higala. Laing caller, may gabi tiben. May gabi, sir. Yes sir, may gabi. Palaw ko kusog-kusog tingog sir ha. Oh, sir. May Asa gabi. tanawag ka nun sir? Tagbilaran, sir. Okay, so sa may imong grado ihatag mo sir? Kabahin na ipagsangka sa COVID-19. Ha? Sir? Natay ba siyang grado or kita rin mo? Ang atong pilian lang maayo or bagsak ang imong ihatag. Wala ordo. Sa maayo ra ko, sir, kay tanan mga kaning nahitabo ko sa pandemic, late November or December 2019. Unya, late na kay ibaw sa World Health Organization. Hindi ginanta magmahay ani kay maingon nga ug atong hukman nga dili maayo tungod kay ang pandemic mura ra magutag na surprise. Kay wa na nakakuyanap na kay dugay tang gipaibaw. Correct. Unya, di po ta kamay sa presidente kay kung ingon ini atong kuanon nga mahaya na to, tanang presidente sa tibuok kalibutan daghan man kayo like Italy, US ug daghan pa uban pa tanan na parihata nga naigo. So kung atong i-generalize kung magbahay tas presidente, mahaya po na to itong uban nga presidente. Ang atong dapat mahaya ang World Health Organization. Kaya nga nung wa sila mo prangka, wa sila mo sulti dayon. Kunya, nawahin na, nagkakuyanap na. So, ang pagpangita naman sa contamination may ato ang gisulban anis nagkaroon. So, ang ato musubay lang tas protocol kay kung di ta musubay takdan gyapon ta kay bisa saon ato og kuan paningkamot nya naagi po yung pabadlo. Mantika gyapon labas. So ang punto ni mo ni sir, maayo ang pagkada sa atong presidente sa pagsangka sa COVID-19. Maayo ang pagda. Kanya kanilang IETF kay kiningong magdawat ra maguna siya mga recommendation. Ang protocol, ang IETF mo recommend ug ang ikuan isikyo kung sa panangkyo diha. Recommendation man sa IETF mo yung protocol. Kaya di man siya doktor, di man siya higo naman siyang mo-approve kung say recommendation nga gikan sa IETF. Naiya kong paminawon ang recommendations. Nya, o atong ibasol na sa presidente,
di po tamo basol sa IETF nga sila may recommend. Oh, mora gyapon na bisag sa province dinhi sa tua sa Bohol di sana BITF uri tawag na. BITF. Oh, ang mga doktor or mga na suhito may knowledge about sa ato ang panglawas mo gyud mo recommend sa atong Gobernador. gobernador kay si Igor man siya mo-approve. Mora po na sa Okay. sir. So, ang punto, sir, maayo lang yon ang pagda sa atong presidente sa imuhang punto. Iyang pagdakay og di pa maayo, siguro number 1 tas di ko kalimutan kita ikapila naman tapos noon daghan sa uban. Okay. Control ra gyud gyapon dili gyud ingo. Daghan gyud kay daghan ma-recovery reason kumpara sa death. Okay. Okay, sir. Salamat kay sir ha sa imuhang tampo. May gabi mo diha. Yes, sir. Okay. So itag katulong color to mga higala no. So maayo no ang pagkada. Labi na kining pagipagsangka sa COVID-19 mga higala no, matud pa si katulong color nato. Aritas laing caller, TBN, may gabi. Maybe. Hello sir, may gabi. Asa ta dapitan na nawag ron? Bakayon. Baklayon, okay. Sama imong ika-tampo po sir sa atong gihisgutan, maayo o bagsak ang pagdaa sa atong presidente bahin na ning COVID-19? Wala. Alpak. Palpak, nga naman. Siya gidal, di malas. Unsang klase di malasa? Ha? Ting di malasa. Siya ay gidal, di malas. Ug ulang administrasyon, di malas. Karon ni samot, di malas. Why mapili? Oh. Diba? Akong grado, ginoniya, itlog yun. Puro na siya pagarpar. Why ayong nahimo. Sige lang, istorya. Pagando, joke din niya eh. Diba? So para nimo bagsak. Bagsak. Kay, Okay. why mapili? Parehas lang ang tanan. Kay karon bitaw, kana bitaw mag-rider, manong mang kanang barrier, manong iya, manang iukihan. Delikado, mandena. Diba? Dapat, unaon niya ang mga tao pobre, dili kaya unaon niya ang mga dato. Kaya ang mga dato mo na maigo, pobre. Okay. Hello? Bagsak. Okay, Why sige sir. ayaw, mahal buhis, mahal kalitulong tanan. Okay, so bagsak para nimo. Oo, bagsak, buhis, Oh. pagarpar. Okay, sige. Salamat sir. Og mayong gabi dia sa Baklayon. Bagsak mo Okay, sa ikaw color na to, Yeah. pure bagsak no. Kaya may kanina na yung hatag pag rating nga bagsak lang. Kaya pure bagsak yun na ihan no. Pagarpar ko no. Matud pa sa atong presidente. Okay, laing color na atong taga pagtagad mayong gabi TBN. Yung gabi, sir. Yes ma'am, mayong gabi asa tanawag karon ma'am. Kalingkod, sir, Maribo. Lincoln Maribuhok kunya unsa may imuha pong ikahatag nimo or sa pay Ang kasulti ako'y nimo? kasulti sa atong presidente, sir. Maayo. Maayo ang iyang Maayo. pagkada ha. COVID-19 atong gisigutan. Kay kung dili pa na siya maayo, wa na siya maningkamot pagpangutang og mga kwarta nga para ipakaon sa mga tao nga nag-lockdown. Kanang nagsulti nga nagpagarpar, dili na mao. Basta ang ako lang grado maayo gyud si presidente. Okay, so maayo ang iyang pagda sa COVID-19. Labi na ang imuhang gihatag nimo hello. Hello ma'am? Hello. Okay. Ang imuhang rating ihatag nimo is maayo tungod usa ka example na to katong iyang na-providean og ayuda ang mga tao. Oh, wa pay labot si Vice Presidente anang ayuda kay gipiyal naman na niya. Naningkamot si Presidente pagpangutang para mabuhi ang mga tao nga na lockdown. Maayos siya nagdakaroon sa pandemya. Okay. Para sa na ako, sir. Okay, ma'am, Maayo. salamat. Ug may gabi na mo diha. Ayong gabi, Isan. Okay, so motoy atong lima nga caller mga higala naghatag og maayo nga rating no. So ang ato ang tali so far ani. So aduna kitay upat no. Namingon nga maayo, aduna po tay duha no. Kay itong usa ka caller kanina, duha man to siya. Line caller, TBN, may gabi. Hello, may gabi. Yes sir, asa ta dapitan na nawag ron? Nagbilaran, sir. Tagbilaran. Sige sir, unsa man po imong i-grado sa atong presidente, maayo o bagsak? Para sa kwa, sir, maayo, sir. Maayo. Nga naman. Kay kampon, sir, nalingkamot sa mga kabus, sir, ba nga pareha ng SAP, mga hatag sa 6,000. So,
maayo din sir nga may sa pagkatao sir ba. Mas sa tuwa sa nasa Pilipinas. Oh, gawa sa sub 6,000 unsa pagkaha sir ang nakamaayo? Tungod sa diskutan betul kang watong waron drugs betul sir ganina. So apil ko sir akong pagkamayo siya ha. Okay. So para nimo mga adik, mga droga sa pananguban niya diskutan niya ganina. pero sa pandemic ra sir ang atong kining ni ang pangutana kung saan nakamaayo sa pagdaan ni presidente sa pandemic COVID-19. Ay, ako sa maayo sir kay naningkamot sa sir nga mangita sa ng vaccine betul sir. Kay ingon sa September. Pero di man daw madayon kay ingon sa by next year na daw. Pero yan di kung itaning kamutan sir nga magita sa vaccine. Okay. So, mana lang sir. Sige. So maayo ang imong igrado sa atong presidente. Salamat sir. Gumayong gabi. Thank you. Okay. Okay, sa last caller to mga higala, no? Hatag siya og maayong rating sa ato ang presidente. Laing caller, no? Tanaw to kung sa po'y kahatag nga rating, maayo o bagsak. Caller, mayong gabi. Sir, good evening. Magod din, sir. Asa tanawag ka no, sir? Address ko sir. Kogon, unsa may mo ikahatag nimo, sir, nga grado, maayo o bagsak? Para sa kuha sir, para kang President Duterte sir, pinakamayo sir. Kung hindi pa na siya mayo, tos, unsa na naitabo sa Pilipinas? Di ba? Pero katong react ganiya, siguro, buta lang siguro na, atong iyon nga itlog, way na buhat. Tama yan, buta na. Okay, so Yahan na po to. so yaha po to, sir, no? Ato pong respetuon. Magaya man tong idea, pero puro putag makuhan kay Sibli po, way nakita lang nabuhat ang presidente, di ba? O saan na mga ayuda, di ba? Ang pagdaanan lang sa pundo, di ba? Para na, kanang Okay, so atong caller to mga higala, no? Matud niya, maayo, no? Kining ato pong awhagon, ang ato pong mga caller, no? Sa paglikay lang po o komentaryo, no? Sa uban pong hatag og opinion sa ato ang mga caller, mga higala, no? Isip respeto lang po silang mga opinion, no? Okay, salamat kay caller sa imuhang pagpadangat, sa imuhang rating kita na maayo sa sangka tungod aning COVID-19 sa atong Presidente Rodrigo Duterte. So far mga higala, aduna kitay unom ang miingon nga maayo, unya aduna kitay duha na ingon og bagsak ang grado ni Presidente Rodrigo Duterte mga higala kabahin aning pagipagsangka sa COVID-19 mga higala. So amo na atong balikon mga higala, no. So opinion nato ang atong tagad o pagtagad, unya ato lang po nang ihatag og respeto ang opinion sa uban natong mga callers. Laing caller, TBN, may gabi. Nagdi, sir. Hello sir, may gabi. Asa tadapita ron sir? Sa Bilar na, sir. Bilar sa Uwak ba eh? Sa Uwak, sir. May gabi dia sa Uwak, Bilar. So sa man po imong ikagrado sir sa tong presidente aning COVID-19 pandemic? Ang ikagrado, sir, kinamayuhan ka. Maayo kayo. Nga naman? Para sa itong caller nga ikatulo mas siguro ito nga gumika sa iyang diskarte ba sa lagi sa ang ipanghatag naibaw nga bawal mo kuhan dyan bisag pag Christmas dili mo Christmas morang ako ipasultiyo sir maayo ka dili lalim ang presidente sir Di lalim. isan ka siguro magdahag usa ka barangay maglisod na magani ka samo tanan ng Pilipinas na yung dalon sir karop ka istorya Correct. So para nimo akong kasulti sir maayo gyud maayo kinamaayuhan mo to ganina nya na maayo na kinamayuhan ha Sige sir, salamat og mayong gabi. Okay, sa atong tali mga higala, no, 7 ang mingon na maayo. Unya duha paghihapon imong bagsak mga higala, no, atong balikon ha. Mo respeto ay lang ta sa atong mga opinion sa ato ang mga callers, no. So dili na to itugot na manghilabot ta sa mga komento sa uban, no. So ato lang ng respeto lang po, no. Atong mga suki nagbiminaw atong mga callers. So laing caller na atong taga-nabugtagan mga higala, unsay imong ikasulti, maayo o bagsak? Caller, may gabi. Hello, may gabi. Hello. Yes sir, may gabi. Asa tanawag karon?
ako'y kamay na concern ba? Okay, concern mo ha. Diba ni, parte ni Rapang Presidente, maayo kayo ang iyang pamaagi. Okay, maayo yung pamagi, no? Aning bahin, aning COVID. Yun kayo siya. Una nga, iyang gipa uli ang atong mga paisano na tuwa sa lugar. Karon, aduna lang kamay nga kaning kalainan sa iyang kaluoy. Tungod kay ito masino ng iyang kaluoy sa kadaghanan nga mga napositibo din sa ako. Ay sa pag-uli pa sa atong mga kaisuunan na gikan sa laing nason, may nagdala sila og mga virus. Dapat unta, sir, na hindi lang ang lawas nila maoy quarantinaon sa 14 dias na mag-observa sa nila ang kasintang. So ang punto nimo na sir na ay nakita nimo nga maayo ang pagdaan ni presidente sa COVID-19 pero naapoy medyo nga dili labi na kaning pag atiman aning mga OFW ingon man ang mga LSI. Kana muna ang manay pinugdanan ang iyan katong kaluoy sa mga Pinoy yan ipapaulit nga sa ato. Kana nagdaa og mga virus. Dili jud nato maingon nga naa sa kaugalingon ng nawas sa tao ang mga sakit ng virus. Ana sa butang nga naa sa bagahe sa tao, sa individual ng mga tao, naa diyan naglimin dito sa mga hapol saka bahag Mga gamit kita sir. Tuwag dito ang mga virus na paghabot din ulpin kayo maayo sa pagtungod ang na ng gawas ang kanang mga virus. Wala to ipawi nga kanang na mga virus karon na floating to the air o kanang nag-uban sa hangin. Airborne. Mauna na siya ang isang sa mga isang sa Laing lugar. So ang imong punto ni mo ni sir na maayo ang pagdaan ni Presidente Rodrigo Duterte sa COVID-19 apan kaning kabahin aning mga virus kinta nga gimension nimo no na nadala po na gikan sa mga laing lugar tungod sa kaluoy pod. Moment ni result. Pero nasa ang sobrang kaluoy sa atong mga igsoon. Okay, so mo nang tungod sa kaluoy sa atong presidente, maayo ang imong ihatag nga rating nimo niya nimo sir. Kana masalaming maayo hinuuna kay ako. Sa hukod ko ni Digong Presidente kay nagkauban ni dito sa Davao ang sa pagpanglisya kung sapatos. Okay. So ikaw mismo nakasaksi ka mismo niya sir na maayo siya. Maayo ng tao. Okay. Sinumbagay ko na ako. Sinumbagay may ano sa dagmay kami. Pero, sumbagay. Kaya na ako upidan. Yes, itin ko na ako. Okay. Okay. So nindot kayo imuhang kuan sir no o napatay kagayunan kanay gaong pa mga colors ha. So imuhang ni sir, ang imong i-writing ihatag nimo is maayo ang iyang pagda sa ato ang krisis karon sa COVID-19. Okay sir. Okay. Okay sir, salamat kay sir ha. Magandang gabi. Okay, magandang gabi sir. Daghan kayo salamat no. So matod pa sa ato ang last nga color mga higala no. Mura ka babata siruto sila sa ato nga presidente. Kaya makita magyud niya na unsa ka maayo atong presidente Rodrigo Duterte mga higala. Aritas laing color, TBN, may gabi. Hello. Hello, good evening. Yes sir, mayong gabi. Asa talipita ron?
Sa Dawis, sir. Dawis. Dawis. Okay, may gabi di sa Dawis. Unsa man po imong ikagrado sir sa itong presidente? Bagsak o maayo? Maayo kayo, sir. Ano man? Drug, labi na karong sa COVID. Sabi, Iya ginagi ka ng katagan o insakto nga protokol para malikayan sa unta. Basta na yung sa gubang karon. Makaingon ko na maayo Duterte, sir. maayo. Okay. Sige sir, salamat. Og may gabi. Sige, sir. Okay, thank you. Atong atak na mahigala, doon na kita'y 43 minutos ang milabay sa alas 10, alas 9 sa gabi, samtang sa atong iskutan, no? Labi na sa mga bago pa ito nag-open sila ang mga radio sets. Gihimo karong hapon ang ika-5 nga State of the Nation Address o SONA ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa atong nasinati karon taliwala sa COVID-19, unsa kaha ang maayo o unsa pod ang sayop nga patakaran sa nasudnong pagamahanan. Og atong tanawon ang nahimo ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagipagsangka sa COVID-19, unsay inyong igrado niya? Maayo o bagsak? Kung maayo, ngano, o bagsak, ngano? Kamo na iputana sa itong mga callers mga igala. So far pagkakaroon, aduna kita'y siyam ang miingon nga maayo o niya adunay duha na ingon og bagsak. Laing nga caller, mayong gabi itibin. Hello, hindi. Yes sir, mayong gabi. Asa tanawag ka ro, sir? Magsiha, balik. Okay, magsiha. Okay, unsa may imong ikahatag nga grado, sir? Maayo o bagsak? Unya ngano? Para na ako, sir, nga dili na maayo. So, bagsak kita, sir. Bagsak. Bagsak. Ngano man? Para na ako, sir, kanang SAP. Siya rin nabulahan na anang meaning sa SAP. Si Jaren nabulahan sa SAF. Okay. Ang meaning ng SAP ay shabu ang puhunan. Kaya wala pa siya magpagartar pag siya ng shabu within 6 months. Masulbar ang kayo sa shabu. Dili na siya makadaog. Sa to, sir? Hello? Oh, pwede, sir. Para na ako, sir. Bagsakin, sir. Mawag mo tayo, sir. Bagsak tungod at tong giingon nimo nga SAF. Unsa to'y meaning sa SAF nimo, sir? Shabu ang puhunan. Shabu ang puhunan. Tungod ana mo na nabagsak siya. Wa man ni kadako kung man kung kadawat ang SAP, sir. Wa Wa mo kadawat og SAF. Mo nang bagsak imong grado ni hatag nimo, sir. Pero nakadawat pa. Sir, mawag mo tayo. O, sir, asa to ang magsiha dapit, sir? Asa to dapitan na magsiha? Balilihan ba to? Balilihan. Okay, magsiha, balilihan. Okay. So, nakadawat pa kag SAF, sir. So, possible pa na maayo. Okay, salamat. Okay, salamat, sir. May gabi, eh. So, tulo na mga higala ang hatag og bagsak nga grado. Tungod lagi itong SAF ko, no? Nawa ko no sila kadawat mo ng bagsak ang iyang grado na hatag na Presidente Rodrigo Duterte mga higala. Alas 9:46 sa Ritas Laing Caller, TBN, may gabi. Hello, may gabi. Hello sir, may gabi. Asa talapita ron, anuwag? Lapas, sir. Lapas Cortez. Sige sir, dayon sa imong ika-komento, sa imong ikagrado. Maayo o bagsak? Grado ni Presidente, sir, 50-50 or 5-5. 50-50, unya 5-5. Kaya sa bahin sa COVID, sir, katungod yun niya nga Presidente, kaya siya may amahan na itong tanan, sir, na mubuhat yun siya sa tama niya nga pagabuhaton. Bahin sa pagreaksyon sa COVID, iyag yung gibuhat. Bahin sa sapot, iya pong gitabangan ng mga katawhan. Ang problema lang, sir, nga nahingo ko 5-5, kay daghang mga dili maayo sa iyang mga tao, iyang gitolerate. Sama atong may LSI nga dili na ipaswab test, nasayod man siya. Kaya amahan man siya dato. Huwag nang tanaw po siya kung unsay resulta. Kaya daghan man po iyang nasa mga doktor,
nganong wala man niya wala man siya magkitong seriyay sa iyang mga doktor nga angay ba ni nga dili iswag test. Iya magitularay sir o gitolerate nga ukira. Mo ni nga gatak nga abot sa buhol ang virus. Ay kung distrikto pa gituman pa ang protocol, siguro kita wala tay virus ron. Nya ikaduha, katong gi-promote ni RTF dito sa katong gibutang sa backride. Nasayod man gud sa sir kay tik motor man siya. Nya ikaduha, wa may nasayod ko siya nga wala may kwarta ang mga tao halos-halos walay kwarta. Inya papaliton anang ibutang sa backride nga 700. Kanang 700 gidugang pa nagpalit og bugas mga 15 kilos na. Dako na nagikatabang. Pero ngano kaha nga gitulirit man niya nga inguyon siya bahid anang tambaga nga wala man ay ikadulot nga maayo. Unang ikadulot walay ikadulot nga maayo. Walay kwarta, mapugos og palit. Ikaduha, makadaot dugang sa disgrasya. O, kanang puntuha sir, kung nakita pa na ni Presidente unta nga walay kadulot, iyan ang sumpuon nga dili man na maayo. Unang ingo ko 50-50 kaya mang na may gitulirit niya nga ukira. Pero ang nagsekrepisyo kitang katawhan. Okay. So ang imong grado na ay maayo do na po'y bagsak 50-50. Salamat sir. May gabi. Okay, so aduna kitay walo ani mga higala kanang pure gyud na mingon og maayo and then duha ani ingon og bagsak. Duha po ka color na to ningon na ay maayo na pwede no. So duha na sila ka color mga higala na more 50-50 sila. So atong sunod na color mga higala ato pong pangutanon kung maayo ba o bagsak ang iyang grado na ihatag sa atong presidente. Mayong gabi TBN. Hello. Yes sir, manggabi. Asa tanawag ka no sir? Ada sa Mindanao sa Lupitay na Misamis Occidental. Sa Misamis Occidental. Okay, kasi dahil mga signal dito, sir. Okay, usay gigamit ang magpaminaw sir atong radio god or kanang Facebook? Francisco Rivera, sir. Francisco Radio. Usa to nga lugar sir sa Misamis Oriental? Ha? Usa to nga lugar? Ito, sir. Unsa to nga lugar sa Misamis? Sa China. Lopez Haina. Kana. Okay, so Lopez Haina, Misamis. Okay, usama imong ikahatag nimo nga grado. Ang ating ikahapag og grado niya, sir. Mayo. Maayo. Okay. Ang atong pangagamahan na sabi na katong presidente o sa magda sa atong pangagamahan na sa nalukay. Maayo ang tumong tanang mga paghatag o mga saktong protocols sa arang kagayuhan sa atong katawhan sa pagbatok kasi ng atong pandemic. Ang nakaatang lang ang kitang mga katawhan, dili tanan, dili mo tuman unsay mga litang kapag nga protocols nga angay nga sundon para nga dili mo kagat kining atong Virus. virus. Wala nga, yun yung tagmas yun. Paman, ang akong panglantaw nga, wala din magkulang. Dapat pagdaduhan sa itong nagduma sa itong pangagamanan. Paman sila magpasadag ka na ito. Dali, ako nalito, wagan ito kalawa ito. Kanang 6,000 daw. Okay, ang akong kan, wala sila magpasagad sa at sa batong katauhan. Okay. Okay. So, ang imuhang punto, sir, na maayo ang rating or grado ni Presidente Rodrigo Duterte tungod kay nabati kinta sa katauhan ang iyahang pag-amuma, pag-alaga, labi na karon nga krisis. No? Daghan ba tag bulanon diya, sir, sa Lopez Haina? Daghan ba tag mga bulanon po diha, no? Sa Lopez Haina, Misamis Oriental. Bulanon dito, sir. Lugar sa ato sa Baclayon. Okay, sa Baclayon, asa repita sa Baclayon ang inyong dire?
sa Libertad, si Magdong, si Paner, si Greg, si Pared Dakoy. Okay. Nabati ka dali. Oh, lanog-lanog po ang ato ang istasyon diha sa Baclayon. O kamusta po sa ato mga bulanon diha, no? Ato mga sanusa na diha sa Lopez Haina sa Misamis Oriental. Sige, salamat. Okay, salamat po yung gabi, no? O pagtibay ato sa ato mga katawhan diha, mga suki ni Paminaw. Salamat, sir, mga gabi. Okay, so siyam na mga higala ang nag-ingon og maayo, and then duha paghapon nagpabilin nga bagsak, o niya duha pod ang mingon og 50-50 ang ilahat nga grado ni Presidente Rodrigo Duterte, mga higala. Laing caller, TBN, may gabi. Hello, may gabi. Hello, sir, mayong gabi. Asa tadapita ron? So Maribohok, sir. Maribahog, okay, sir. Sige, unsa may mong ikagrado sa itong presidente? Bagsak, maayo. Agsak, Ano man? hatag na ni kalisod sa mga tao, sir. Asa dapita? Sa ekonomiya sa tao. Taghanag ayaw na watag trabaho tungod ani. Tungod aning Pandemic. pandemic. So, sige, sir, parayon. Para ko, sir, no? Di Mayo. So, di maayo ang iyang pagdumaan ning pagdala aning pagtubag sa COVID-19 pandemic. Oo, dili Mayo. Nakahatag ni kalisod sa mga tao. Asa dapita ang iyang dili maayo kaha nga pagdumala, sir, sa tibuok tanan? Sa kanila sa pandemic. Una, daghan na tao nga way na trabaho, nawadan tungod ani. Kaduha, uban po mga driver na pituhan po. Kani mga driver ba sa tricycle? Po na pituhan. Basta, parte na ko, di yun maayo. Okay. So, asa man imong gibasol ang presidente aning COVID-19 pandemic nga daghang nawad ang trabaho? Ha? Lagi ni nagpikto gini sa pagkalisog yung tao sa ekonomiya sa mga tao. Kami lang mga driveran sa tricycle, sir. So, namiruan kami na piktuhan. Oo. Tanan man Sana apektuhan. may palingkuron sa ponsit, pero mana. Oo. Okay, tungod na sa pagtuman po nato social distancing. Bueno, imong ikagrado is dili maayo. Bagsak. Dili maayo, dili maayo. Okay, sige. Salamat, sir. Mayong gabi. Thank you. Okay, sir. Okay. Okay, so tulo na mga higala ang naghatag og bagsak nga grado sa atong presidente, samtang aduna gihapoy siyam ang ingon og maayo ang iya pagkipagkumbate sa COVID-19. Unya duha ang 50-50 mga higala. Adto tay laing caller, no? Atong tanawon kung sa poy grado na ihatag niya. Mayong gabi, TBN. Ayong gabi, sir. Yes, sir, may gabi. Murag asa tanawag ka ron, tagbilaran. Okay, sama imong ikahatag nga grado ni mo, sir? Kung yatag ang grado sa atong presidente is Mayo. Mayo. Siya kay dili lalim ning mahimot ng presidente. Mao. Na mutuban lang kita sa mga protokol sa gobyerno. Wearing mask, social distancing, washing hands na niya. Magbantay pa sa itong sikulingon nga. Ito mako aning kaning COVID na to. Okay, isul kayo. Di ta mataptan sa tong galingon. Doon dito matapos itong lingon niya. Kado po, Mayo man si Digong, si Duterte Mayo, para nako. So maayo ang pagdakin ta tungod aning krisis karon. Mayo pagda. Kaya uban tanaw na libog na ni no inayakin na pala kayo. Si Duterte kay cowboy mangol diya muna siya kuha. So Mayo lang. So makasabot kinta siya sa kadaghanan kinta labi na mga pobre. In general, masabot ko siya. Ingon nga, level ang baguhan niya. Okay. Okay, sir? Sige, sir. Okay, salamat. Tuwing gabi. Okay, so po na mga higala ang hatag og grado nga maayo. Unya pabilin og duha ang 50-50. Unya tulo ang naghatag og bagsak nga grado nga higala. Laing caller, TBN, may gabi. Hello, may gabi. Yes, sir. Asa tadapita ron? Tagbilaran, sir. Tagbilaran. Okay. Sige, sir. Unsa may imong ikahatag na score sa atong presidente? Maayo o bagsak? Maayo man, sir. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Sige, para yun. Maayo man, sir, kay nakadawat man sa ayuda. Okay, kung wapay ayuda, sir, dili maayo. Di maayo.
Sir, Tungod sa ang ayuda, grado niya. Sir? tungod sa ayuda nahimong Tungod maayo. sa ayuda, sir. Tungod sa ayuda, sir. Aha. Dako og impact nimo para nga dako gyud og impact para nimo ang nahatag nga ayuda sa gobyerno. Ako, siyempre, sir, kaya asa man tao pagkaon sa aning lockdown. Napod. Ganon, asa man tagipalit og bugas. Napod. Ay magdatay kabasakan o kira watay ayuda. Sama tayo ng syudad, asa may basak ng syudad. Mao. So, maayo po itong nakadawat sa og ayuda kay kung wa pa, sir, itlog di ba kung niya grado niya. Gawas kaha sa ayuda sir. Unsa pa yung mga nakita nimong maayo kung maayo ang imong score niya? Oro din ako nakita, sir, ayuda ra. Ayuda ra gyud. Tungod ra sa ayuda, sir. Yes, sir. May gani kay dunay ayuda wa pa zero gyud. Ha? Zero din, sir, kung watay ayuda. Zero gyud ang yata niya grado. Okay. So bueno. Okay. So salamat sir no sa imong pagtawag no og maayo para nimo kay tungod sa ayuda. Okay, may gabi. Thank you. Atong tag na may gala 1 minuto sa dili pa ang alas 10 sa gabi samtang sa atong gisigutan no labi na karong adlaw gihimo ang ikalima nga State of the Nation Address konsona ni Presidente Rodrigo Duterte. So sumpay niya ni mga higala atong nasinati karon ang taliwala no aning COVID-19 unsa kaha og maayo ang maayo og unsa pod ang sayop na mga patakaran o mga pamaagi sa atong pagamahanan mo nang atong graduhan ang atong Presidente Rodrigo Duterte mga higala kabahin aning pakigsangka sa COVID-19 maayo o bagsak unya ngano ang mao imong tubag. Aw na lain caller to mga higala atong dagatong pagtagad. Mayong gabi Tiben. Hello, mayong gabi. Yes sir, mayong gabi. Asa tanawag ka lang sir? Hello, sir? Asa tanawag ka ron? Yan sa Kugon. Kugon. Okay, unsa may grado ang ikahatag nimo sa atong presidente? Maayo o bagsak? Ako pa. Grado ko. Maro na pa. Para dito pasar. Unsa? Maayo. Maayo. Okay, maayo. Ang pilian na to, maayo o bagsak. Imo ang ipili, maayo. Nganong maayo man? Tungod kay manggong di dayon ang lockdown niya dayon pag daw sa COVID. Pilipinas. Ya. Ito niya di-lockdown, magandang tayo ang kaso. Masya ka ng initiative. Tungod sa pag-lockdown niya, mao ning wa ka kuyanap og daghan ang virus, mo nang imo siyang gitagaan og grado nga maayo. Ito niya di-declare ng lockdown. Kasi kanirang nagkasitiwa karon, mas daghan pa siguro na kayo. Kaya na naman to sa mga 80,000 karon, so posible pa na Kanya, ato may compare ko sa una dito sa kagulitang Yolanda. O compare na to siya kang with President na to. kani pagmanis kinta sa mga trahedya sama sa mingane or mga katalagman, kalamidad. Gamay ra gani affected dito ng Yolanda. Nga ilara sa ta probinsya, gamay ra to. Wala gani nakahatag si Ninoy og ayuda. Sagad ko na lang lapita, 6,000 kada pamili. Wala siya hatag. Pero karon nga pandemic ni ibig Pilipinas, nakahatag si President Duterte og ayuda. Ayuda. So ang imong gihatag nga comparison ani sir katong Yolanda which is imong gitan-aw ang management kinta sa pagsanong anihang mga ingani nga klase, pandemya ba or kaning mga kalamidad, so maayo iyang pagka-manage. Mayo dito. President Duterte nga manage sa Okay. mga ayuda. Okay. Ang iban gustong makadawat sa ayuda, ano man yung ibang nakadawat kay hindi naman si Duterte na pagkakansa na siya naman ito ng mga ipangsalindan. Mga ibigay mo anong tunginan. Niya
Barangay officials and DSWD. Natagi ko na kung nasa Duterte. Okay. Oh, Sa imo na sir, maayo ang ihatag nimo nga grado sa atong presidente. Okay. Salamat sir, mayong gabi eh. Okay. So far mga higala no, alas 10:03 na, 12 ang maayo ang grado unya, tulo ang bagsak unya, duha ang nag-ingon og 50-50 mga higala. Alas 10:03 mga higala nagatod sa tong takna. Unya aritas laing color na pod. Hello TBN, mayong gabi. Hello. Hello. Mayong gabi. Ibutang. Okay. Unya sa itong mga viewers po, no? Sa itong Facebook Live, no? Padahil lang po pagpadangan po sa imong mensahe. Balik, laing color, TBN, mayong gabi. Hello. hello, ang gabi. Yes sir, asa ta dapita ron? Hindi na sa Bohol, sir. Bohol lang. Okay. Sige. Unya, unsa may imong grado sir sa itong presidente? Maayo o bagsak? Mo neutral ko, sir. Neutral. Pwede So, ba? 50-50? Okay, 50-50. Okay. Nga Pero, naman. ako, kuminggaro sa Ben, butante juga niya. Butante, gid ka. Mga bubuto juga itong eleksyon niya. Okay. Karon medyo, akong i-categorize na ito, advantage o disadvantage. Okay. Sa man imong advantage una? Yung na ito ang advantage. Hmm. Karon basically, ang pag-address niya sa public kahit protocol is good. Sunod, na pag-address niya sa OFW is very wise decision. Mhm. Okay, so the ayuda was there. O karon musuta sa advantage. Sa distribution kami nakadawat din na pero in good faith ang SAP distribution dili ko sila magamit sa kwarta. Murag food coupon na lang ba? Kaya kapait manggod ka itong SAP gamit ng kwarta. Di man dito na doon sa tanang sa pagkaon. Sabi klaro, naay gitugal o ginom. Diba na nakpan na to? Yeah, so tinuod. Karon continue ta sa disadvantage. Kining pag-address niya sa elite ay murag di pa gid maayo. So, sunod, dalang dawat ang trabaho ng panahon na. Dagang kumpanya nagtara. Karon, akong mudong ko sa mga comment o ng mga comment pa nagkong. Ako ga dos nila. Nya maayo sila. Karon kana sinunggaingon ka, sila sa advantage position. Nga siguro nakadawat yung sa ningon kag maayo. O yeah, isa tibok yung pamilya sa panahon sa pandemic ba? Na sila, kapito sila. Di ba? Dapat katong time nga deklara sila lockdown. May issue ang sila safe and disease officer. Bago na isang kumpanya ipakara ka, para di kaya di masira dayon mag issue safe and disease officer. Para kung issue nga mag-lockdown, ang mga ilig tayo makauli ba? Kusap mag-lockdown sila. Para doon ang mga TRO, mga TRO, pinning order para sa kapesyon na atag sila mga panahon. Nga ang tawag panahon para fair and square ba? Na makauli kita na sa mag-lockdown. Okay. Pero mas abi ni mo to ben daghan kung kauban nga ay bawang mo. Butante gyud sila public sector ni action nagkabit. Mga nagkamahay na ba nga nung laginan ni buto sila. Kasi nagkamahay kaya mga pandemic na pero ang pag-address muna na pag-address hinigana ang tao sa ba. Natural mo na, no? Mo lagi. Natural mo na. Pero sa ako ako advantage. Di na ito mag-ibang panahon lagi. Na just may daghan yan na siguro isupa sila pero kapag nabong madlo ba ikin mo kapag nabong nakpon. Diba? More to BM. Okay, sige. Salamat, sir. 50-50 ang imong grado.
maayo og advantage ug disadvantage iya. Salamat sir, may gabi. Samtang sa atong update tali na to mga higala, no, adunay 12 ang migrado og maayo, no, guys, gutan ni mga higala kaning pagipagkasangka sa COVID-19 unsa may pagda ni Presidente Rodrigo Duterte mga higala kauban sa iyahang mga tinugyanan sa IATF, no, National IATF, kabahin aning COVID-19, no, unsa may grado niya maayo ba? Adunay 12. Bagsak adunay 3 unya aduna puy 3 na nagpadangat po mga higala o kaning gitawag tag 50-50, no, adunay maayo maado puy bagsak, no, so dili sila makagrado between maayo ug bagsak mga higala. Atong laing caller tagaan to pagtagad mayong gabi TVN. Hello, mayong gabi, sir. Yes ma'am, asa tanawag karon ma'am? Mayong gabi. Yes ma'am, asa tanawag karon? Oo, naaraan ng Tagbilaran, sir. Okay, Tagbilaran. Unsa may grado na ikahatag nimo ma'am? Maayo o bagsak unya ngano? Ang ato ikasulti sa atong presidente, sir. Maayo siya. Maayo. Dili na to siya mabasol sa pandemya. Kay ngani dugay naman na atong December naman dahil na nahitabo sa laing nasod. Kunya karon pa takahibaw din sa Pilipinas. Mao na nga dili na to ang ngayon basulon ang presidente kay dili man na binuhat niya. Pero kaning iyang pag-manage sa COVID-19, unsa may mo ikasulti nimo ani ma'am? Maayo man sir ang iyang pag-manage sa karon sa COVID-19. Oh, kay dili lang sa SAP, kun dili daghan man po siya gitabangan nga mga OFW, dili lang po kay dili lang sa Bohol, ang tibuok Pilipinas no iyang gitabangan. So nabati ba po nimo ma'am? Nabati ba po nimo ang mga tabang gikan sa national government? Ha? Nabati ba po nimo ang mga tabang gikan sa national government? Nabati po sir. Okay, mo nang muhatag ka og maayo nga grado sa pagmanage ni Duterte sa ato ang COVID-19. Oh, maayo ang iyang paglasa. Kaya di man nato siya mabasol sa COVID-19. Okay. Okay, ma'am. Salamat. Magandang gabi. Salamat sa imong tampo. Sir, salamat po. Oh, Okay. mayong gabi. Okay, so mo itong mga higala, no? So far, aduna kita'y 13 ka naggrado og maayo. Tulo ang ningon og bagsak ang performance unya. Tulo po ningon na 50-50 ang iyang ihatag nga grado mga higala. Padayon lang yung punta nga manawal sa inyong mga reaction but before sa itong mga callers arit sa itong mga headlines gikan sa itong mga reporters nga mahatol silang mga balita po silang mga nahimutangan karong gabi una. Alas